time blessing sa balay. Amen. So salamat sa Ginoo kay nakadungdabig sila nga blessingan ang balay. Ang blessing sa balay is pag-acknowledge ni nga ang tanan nga butangan na ata dili sa ato akong digikan sa Dios. Mga panalangin digikan sa Dios. Sa atong pagsugod akong gihamit tanan sa pagtaninlo. Ako tayo mo. Ato amin on